ma'am, may gabi. Ma'am, ikas ma'am Lydia. Ma'am, napakaibalan sa dining table, di ba? Maningil mi sa ano ma'am, babalance din mo sa dining table. Wala ka kabalo na ma'am? Mukha mo ni nakapangalan diri good na gabian pud mi ba? Lydia Takuyan? Ay ka ma'am. So, imuhang balance diri 5,000 pa daw ni. Sa dining table. Wala ka kabalo ni. Kinsa man day nay nagkuha ning dining table? Ma'am, ha? Ay mong anak. So asa imong anak karon? Sa kuwait. Sumingon man siya na nado si mo ang kuan balance daw na ibayad. Magkukabalo anak. Wala ka kabalo. Yung saan taman ni ma'am na namagud mi diri gabi na kayo. Naningil gid mi. Magkukabalo anak ang kuan. Wala kay transaction sa dining table niya. Siya rin nakibalo na tanan. Nag-ingon mo gud si ma'am na nado sa imong kwarta na ibayad. Wala ko. Wala gid ay. So matawagan na to siya para ingon nimo. Kay ningon man siya sa muha na nado sa imong ang bayad. Pwede na to siya tawagan. Pero naamang gud mi kuan pud dira na unsa na para nimo pirmahan. Kay para ikaw daw ang nagbayad. Magkukabayan anak. Wala kay yung padala si ma'am di ay. Magkukabalo anak. Wala juga kabalo di ay. So ana na lang ma'am, na lang mi pamirmahan nimo dito sa sakyanan. Para nagpamatuod yun na namin diri karon. Okay na sa imo ha? Pagpatir bang ulan na? May sulong mi diri wa mi kay mi kadumdum gud diri ma'am, laylay yun inyo ano? Kay igor pud mi man gisugo ba na mag Mamang magkukabalo anak. wala gid kabalo. Okay. So asa di mong balay? Kini? Dito sa ubos. So relocation na ni diri. So ana na lang ma'am, nalang mi pipirmahan nimo dito sa sakyanan ha. Okay ra sa imo ha? Tara diri ta sa sakyanan namo, sakyanan dito sa likod. So nadira ma'am, papirmahan namo. Nadiri ma'am mo. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Surprise! Salamat. Happy birthday! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ma'am! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish, ma'am, and blow the candle. Ay, pa. Happy birthday! Hi, ma. Una sa tanan, happy birthday sa akong gwapa na mama. Ug mapinanggaon na inahan. Salamat kaayo, ma, sa imong pag-amuma namo nga imong mga anak. Wish na ko nimo, ma, tagaan pa ka og daghan pang birthday na moabot. Og taas na kinabuhi, ma. I love you so much ninyong duha ni Papa. Dili man ako ni Perming maistorya ninyo. Tungod kay dili ko sweet nga pagkaanak. Mahal kaayo kanako, ma, og syempre si Papa pod. Mahal kaayo mo nako akong mga ginikanan. Bisag magselo sa airpad. Pasensya na ma ha, maura jud na ako makaya maunta. Malipayon ka og na-surprise ka sa imuhang adlaw na tawhan. Wala na ko'y laing masulti, ma. Basta maura na kay busy na ko. Og usbon ko, ma. Happy birthday. I love you, mama, and I miss you. See you soon. Nagmamahal, imong prinsesa, Matet.
So yun. Hindi pa karoon ng unahan ka dun niya yung edad niya. Ang yung birthday. Mura na ma'am. Isa pa ba ko yung regalo niyo mo? Yung ikwarta ma. Ito na. Okay. So, asa Ano, may gibi sa tanan and then wish na ko ni auntie nga tagaan pa sa ni guide o taas pa nga kinabuhi nga magpwede sa kalibutan. Kaya dili lang kay karon siya mag-celebrate sa iyang birthday kundi pa nga hangtod pa nga unsay ihatag sa Ginoo sa iya and then more blessings and supang sa iyang pamilya dili sa iya kundi sa iyang pamilya o stay safe kanunay bisan pa man itimatet nga na dito kanang tagaan pa siya sa Ginoo o kanang dugang kusog o kabaskog sa iyang kalawasan. Lang, happy birthday. Nga kung kuhan sa iya ang iyang kuhan sa ako ang ipadala. Salamat sa iyo. Kung kabaluan ko, yun ang iyang padala. Nana siya 1,500. So, sa tungan ma'am, imong message mo sa iya ha. Anak ko sa iya nga maayos siya. Lawas ito sa iyang kapayuan. Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluhay patatahanin. Babandayan kung may sakit. Dadampian ang nunang halik. At kapag gabi